kita sa ato ang siri nga giluhan og balik sa sukaranan. Diin ato makita excuse me, sa titulo mismo giingon dinhi nga mobalik kita sa sukaranan, sa sinugdanan, sa pundasyon. Atong makita dinhi nga kinahanglanon sa atong pagtuo ang maong pundasyon diha sa Kristohanon nga mga hinungdan o purpose nato sa atong kinabuhi. So importante kay maigsoon, mahisugutan nato ni ang mahitungod sa Biblia, mahitungod kung kinsa ang Dios ug mahitungod usab kung kinsa si Ginoong Hesus, kinsa ang balaang espiritu ug unsa ang kaluwasan. So mao ni ang ato ang mga pagisgutan sa umaabot pang mga Domingo ug sa pagkakaron ato sa nga kutloon ang sitas nga atong pagabasahon ini kahaponon mga igsoon sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. Ug akong gihangyo ang tanan nga manindog alang sa pagbasa sa pulong sa Dios. Timoteo 3:16-17 atong dunganan ang pagbasa mga igsoon. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mahimong hingpit, sangkap, alang sa tanang maayong buluhaton. Magampo ta mga igsuon. Dios nga mahan, labing gamahanan, balaan ka nga Dios. Wala gid ikaw Ginoo. Mausab gikan pa sa sinugdanan, nagpabilin ka nga matinud-anon sa imong katawhan. Lord, ining haponon Ginoo Lord God, among gituboy sa pagampo Ginoo Lord God, nga ikaw Ginoo pataliwala kanamo pinaagi sa imong balaang espiritu. Diin kami tuon Ginoo sa imong balaan nga pulong, nga aduna kami makutlo Ginoo Lord God, nga mga pagtulunan nga amo gayong magamit sa among pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nagampo kami Ginoo nga ikaw Ginoo magpataliwala kanamo, ikaw Ginoo maghatag kanamo kaalam aron kami mahibalo Ginoo Dios sa imong mensahe nga imong ipadangat ini kahaponon sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus among Dios ug manuluwas. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ang atoang title sa atoang sermon karon mao ni ang Biblia, ang ikaduhang bahin, no? Sa miaging Domingo, nagsugod ta sa ato ang serye nga giuluhan og balik sa sukaranan, ang back to basic or foundation. Mao ni pagsugod nato sa serye ug ang atong gisgutan ini mao ang paglantaw sa kalibutan, no? Christian world view. Ang Kristohanong panlantaw mao kini ang pundok sa mga butang nga atong gituhuan. Gituhuan nato nga nahimong instrumento diin atong makita ang kalibutan, din atong gigamit nga makita nato ang kalibutan. Numduman nato mga igsoon nga makristohanon dili kalibutanon. O panghuna tungod kay ang pundasyon nga gusto sa Dios sa atong kinabuhi mao ang atong pagtuo, hugot nga pagtuo ngadto kaniya. Mao na ang dili nato kalibutanon sa atong panghuna. O kini makatabang kanato nga mamaayo ang atong pagkahibalo diha sa Dios. Makamugna kini og himsog nga Kristyanismo kay nagmugna kini diha sa atong kahibalo sa Dios. Og diha makita og matino gayod kung giunsa nato pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nasayod mo mga igsuon nga dili wala kita magtan-aw sa gitas-on sa gidugayon sa ato ang pagpuyo ning kalibutana. Ang importante sa mata sa Dios kung giunsa nato paggamit ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan mamubo man o mataas. Mao na importante nga atong tan-awon mga igsoon. Ug sa miaging Domingo nagisgot kita sa unang bahin sa Biblia. No katong first nato nga part sa Biblia, ang mga ebidensya nga kini kasaligan ug makanunayon nga atong makita nining tulo ka butang. Masaligan nato pinaagi sa pagpadayag o revelasyon, inspirasyon ug paglamdag, no, illumination, inspiration. So ang unang bahin mao ang pagpadayag ug karon ato na usab bisgutan ang ikaduhang bahin nga mao ang inspirasyon ug ang illuminasyon o illumination. O kato ato mga uban nga mga igsuonan nga wala makasugod sa ato ang serye o sa ato ang gisgutan dinhi sa Biblia, wala makaaten atong Domingo inyo kini makita sa YouVersion. Kung naa mo YouVersion,
naa din na makita ninyo sa Facebook, sa YouTube channel. Mahimo gayud kamong mutan-aw nini, mo balik og tan-aw nin mga igsoon. So ang Biblia mao ang maayong balita. Nasayod kita nga kini kasaligan sa bisan unsang butang ug kasinatian. Anha ginato diha masaligan, makita nimo nga ang kamatuoran sa pagpreserbar niini, ang pagkamakanunayon og panag-uyon niini, wala gini magkasumpaki. Ang natuman nga tagna og sa personal kasinatian sa binilyon nga mga Biblia mao'y usa ka basahon nga nakapausab sa kinabuhi sa tao. Wala pay labot ang ubang mga pruweba sama sa historical, scientific evidences. Wala na nato maapil tungod na daghan na kayo mga igsuon ug igo na kayo ang ebidensya nga ato makita diha sa Biblia. Panbisan pa niini, mubarog gihapon ang Biblia kung buhaton ang maong pakisusi. Kay naamang gyud dili mo tuo, so magpakisusi sila apan sultian ko mga igsuon nga ang Biblia andam kanunay nga mubarog bisag unsaon pa na nila pagsusi, bisag unsaon nila pagtuis ang kamatuoran tungod kay ang basahon ang Biblia mo'y gisulat sa Dios, magpabilin kining matinud-anon, magpabilin kining makanunayon sa atong kinabuhi. So mao ni ang pagpadayag. Naatay mga pangutana na unsaon ang pagkahibalo nga ang Biblia gikan gayud sa Dios. Mao na mga pungtana mo tumaw sa tong unhona, pero inumdum mi mga igsoon, aduna kitay pagmatuod nini nga kini labaw pa sa usa ka ordinaryo nga libro. Sa ato nang naisgutan sa miaging Domingo, daghan kitag pruweba nga gihatag nga ang Biblia dili ordinaryo nga basahon. So unsa may pasabot ngano nga ang Biblia usa ka basahon o mga sulat nga dinasig sa Dios o inspired by God. So atong tan-awon tukion nato ang atong hisgutan karon ang inspirasyon. Ang inspirasyon gikan sa tao mao ni ang inspirasyon, una pagpadayag, ikaduha inspirasyon, ug ang ikatulo mao ang paglamdag. So mao ni ang inspirasyon gikan sa tao ngadto sa papel. Meaning gi-inspired sa Dios ang nagsulat niini, gipasulat sa Dios ang iyang pulong, o diin gikan sa tao gi-inspire sa Dios ngadto sa papel. So ilang gisulat. Ang inspirasyon usa ka proseso diin ang Dios naghatag kanato sa Biblia. Siyang naghatag mismo. Unya nagpamuhat ang Dios sa mga tao nga manunulat o gidasig sila sa pagsulat sa iyahang pulong. Mao ni siya ang inspirasyon. Inspired by God ang atong mga author, ang mga tigsulat. Dili author, kaya ang author, atong ingno gyud ang author sa Biblia, ang Ginoo gyud na. Ang Dios mo'y author, sila magsusulat lang, gisugo sa Dios, inspired by God. So kung atong gibasa sa Biblia, idea lang sa tao, nauna lang sa tao, wala kita mahikot ni ini. Wala kitay tulubagon. Apan sa diyang atong mga amguhan, nga ang Dios ang nagsulti ni ini, kini atong gibasa, makahatag kanato og kumpiyansa og inspirasyon sa atong kinabuhi. Kaya mubasa lang tag libro, ordinaryo yung gisulat sa tao, igo ratang malingaw, pagkuman wala na. Pero kita atong nasayran nga ang Biblia sinulat sa Dios. O makahatag ka na ito kumpiyansa, diin makahatag usab na ito inspirasyon nga kita magpadayon sa atong kinabuhi. Matod pa na sa ikaduhang Timoteo 3:16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan, gisulat uban sa lamdag sa Dios, ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, diha sa pagka matarong. So gihanukan ta og mga pulong matag adlaw sa atong kinabuhi. O kining mao mga pulong adunay nagkalain-lain nga otoridad nga nagpaluyon ini. Sama nga kung ikaw makakita, example makakita ka og magdagan ka, mag-drive ka baron. Magabot mo sa iskina, makakita ka og signage moingon nga hunong kay na may crossing. Naay signage yield o hunong. Nya ikaw, kaya wa makakita og enforcer. Pwede rin ka mahunong, pwede kag dili, di ba? Pero once gani, pag-abot mo sa iskina, ang usa ka pulis, nagsunod ni mo, maingon siya, iskina na, hunong, sa ato paon sa may atong buhaton. Ay, na, modritso ta. Muhunong kita, kaya ang otoridad na may nag-ingon. Nato, no? Ingon ana ang ato ang mga panghuna-huna, no? Unya, walay laing tingog, atong gimhibaw-an nga nagtawag kanato sa matag adlaw nga mas labaw nga adunay otoridad. Kung ang pulis adunay otoridad sa pagpahunong nato sa pag-drive kay iskina, kining maong tingog adunay
otoridad kundili ang pulong, walay lain ang pulong sa Dios. Tungod kay ang Dios mismo ang nag-ingon ini. Matagbulong sa Biblia adunay dakong otoridad nga nagpaluyo nini. Ang otoridad sa pulong sa Dios mao ang mahitungod sa doktrina sa inspirasyon. Matod pa ni Norman Geisler, hinubad na nako sa English to Cebuano, ang inspirasyon wala magpasabot nga ang magsusulat ni bati o kadasig nga sama ni Handel katong composer sa Misaya. Wala usab kini magpasabot nga ang mga sinulat kinahanglan nga makapadasig sama sa usa ka manindot nga balak. Ingon nga kini proseso nagtumong kini sa mga magsusulat ug sa mga sinulat nga kontrolado sa Dios. Ingon nga kini produkto kini nagtumong sa mga sinulat lamang ingon nga dokumento nga mensahe sa Dios. So ingon ana mga igsoon dili kinahanglan nga nindot kayo atong gibati aron sa atong pagbasa sa Biblia hinumdumi nga ang naghatag nini mao ang Dios. Busa unsay atong ipasabot sa diyang mingon ta nga Biblia inspirado, inspired. Kini nagpasabot nga ang Dios mabinantayon nga magiya sa matag usa nga iyang pinili nga gitahasan sa pagsulat. Daghan man moingon na sinulat ra man sa tao na kanang Biblia. Tinuod man di man kita makalalis ana. Kay wala man sugua sa Dios ang baka nga mosulat niya na. Samot nag-itik di maklaro. So atong makita dinhi ang tao gayud ang gi-inspired sa Ginoo sa pagsulat nining gitahasan sa pagsulat nining Biblia. Ang Dios nakiglabot sa matag usa sa 40 kabuok utor sa Biblia. Lahi sama sa atong makita nga lahi ang sulat ni Job sa usa ka udunahan nga mag-uuma itandi nato kang Amos nga usa-usab ka kabus nga mag-uuma dili magkapariha. Ang mga pulong ni Pablo nga usa ka edukado mahimo usang komplikado labi na kun itandi nato sa kang Juan ug Pedro nga dili kaayo edukado. So makita nimo dili gina magkalahi sila pa nagkahiusa. Kinahanglan natong sabton nga ang inspirasyon wala magpasabot nga gigamit sa Dios ang tao sama sa usa ka robot, dili na mao. Ang usa ka tao dili mapunta sa usa ka panan-awon nga makakita ka lang panan-awon niya mahimong walay panimuot unya makuha kag ballpen isulat sa papel. Kung unsay gusto sa Dios, dili na mao ang gibuhat sa Dios. Ang Dios dili mangilabot umulapas sa emosyon, personalidad o sa labutan sa nagsulat. Mao nga ang imong mga tikdan nga lahi-lahi gayud ang sulat ni Pablo kaysa sulat ni Pedro. Og imong makita ang kalainan niini. Ang Biblia wala manghimo pinaagi sa pagdiktar. Wala na siya diktar. Nga sama sa usa ka sekretary, kana bang boss ug sekretary diktar dia suwat sa taon. Nga tigsulat lang sa usa ka gidiktar nga sa iyang boss. Dili man na inspirasyon, dictation na siya. So dili na wala na ilabot sa ato ang gisgutan dinhi nga inspirasyon sa pagsulat sa Biblia sa mga author o sa mga writer nini. Gibuhat sa Dios ang usa ka hingpit nga Biblia pinaagi sa tinuod nga mga tawo. Milihok siya sa sulod nila sa paghimo og pulong nga mulungtad hangtod sa kahanturan. So ato makita dinhi nga gibuhat kini sa Dios ang hingpit gayod nga Biblia pinaagi sa mga tao. Ang mga tao ang gigamit nini ug siya naghatag og inspirasyon sa matag usa. So busa unsa may implikasyon sa inspirasyon? Unsa may implikasyon atong makita dinhi? So una, ang Biblia, ang Biblia, ang mga pangangkon sa Biblia sa iya mismong kaugalingon. Ang libro, the Bible's claim. So ang Biblia kusganong nangangkon nga ang mga sinulat nini inspirado sa Dios. Naatay makita dinhi nga pipila ka teksto sa kasulatan sa inspirasyon ug atong basahon. Ningon dinhi. Ang una walay kasulatan sa daang tugon nga ang propeta mismo ang naguna-una. Wala na nila giuna-una. Ug ato basahon sa 2 Pedro 1:20 nagingon, una sa tanan, inyong mahibaluan kini nga walay propesiya diha sa kasulatan nga mahimuan og kinaugalingon nga pagsabot. Walay propesiya nga mahimuan og kinaugalingon nga pagsabot. So, sa ato pa dili ni kaugalingon nga huna-huna sa mga writer, sa mga nagsuwat ining mga propesiya. Dili kini usa ka imahinasyon o ideya sa tao. Ang kasulatan mga igsuon sa daang tugon gi-inspired guna sa Dios. Inspired sa Dios. Gisulat sa mga tao apan gi-inspired by the Holy Spirit. Gihatag og inspirasyon ang balaang espiritu. So ang tanan nga mga kasulatan sa daang tugon gihatag sa balaang espiritu samtang siya nagpanglihok sa mga tao. Mao na siya ang atong makita diha sa Biblia. Sa 2 Pedro 1:21 nang ingon,
Tungod kay walay propesiya ang miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, apan minanduan sa Espiritu Santo nga ang tao nagsulti gikan sa Dios, dili gikan nila. Tanawa usab ang mga buhat 28-25 atong basahon. Ug kay wala man sila magkauyon, sila na mauli human si Pablo magkasulti og usa ka pahayag nga nag-ingon, tukma gayod ang gisulti sa Espiritu Santo ngadto sa inyong mga katigulangan pinaagi kang Isayas nga propeta. Tukma gayod ang propesiya nga gisulti ni Isayas nga gikan sa Dios. So doon ay makita sa Ezekiel 11:5 nag-ingon dinhi, og ang Espiritu sa Ginoo migahom kanako og siya miingon kanako, sulti, mao kini ang gingon sa Ginoo, mao kini ang gingon ninyo o balay sa Israel, kay ako nahibalo sa mga butang nga moabot sa inyong huna-huna. So nahibalo na ang Dios kung unsay mga butang nga moabot sa atong huna-huna. Busa siya gayud ang naghatag niini, kay ang atong huna-huna dili gayud kasaligan, gawas lang kung i-inspired kini sa Dios. Kini nagsulat sa Biblia, gibuhat kini sa Dios. Nagsulat siya pinaagi sa mga tao, apan siya gayud ang author niini. Siya gayud ang nagsugo niini. So ang upat ka mga ebanghelyo gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios. Makita gyapon na, gi-inspired gyapon ang upat ka ebanghelyo. Unsa man ning upat ka ebanghelyo? Mateo, Marcos, Lucas, ug Juan. Ug atong basahon sa Hebrewanon 1:1 nag-ingon dinhi, sa daghan og nagkalain-laing mga pamaagi ang Dios misulti kaniadto ngadto sa atong mga katiguangan pinaagi sa mga propeta. No? Nagtuo si Pablo nga ang iyang sinulat gikan gayud sa Dios. Wala siya magtuo gikan siyang hunahuna, apan nagtuo siya ug iya nagigituan nga ang iyang gisulat gikan gayud sa Dios. So 1 Corinto 2:4 nag-ingon, ang akong pulong ug pagwali dili pinaagi sa madanihon. Dili pinaagi sa madanihon nga pulong sa kaalam, kundi diha sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom. So dili iyang pulong. Sa 1 Corinto mo ni sulat ni Pablo. Ug atong basahon ang 1 Corinto 15:3 nag-ingon dinhi. Mao ni atong inot mga igsuon, natong makita dinhi ang mga pagtulon-an sa 1 Corinto 15:3, Tesalonica 4:15, mga Tesalonica 2:13. Mao ni ang mga inot nato nga mga pagtulon-an nga diin makita nato nga si Pablo misalig gayud nga nagtuo gid siya nga kaning pulong gipadayag sa Dios. Si Pablo adunay pagsalig ug sigurado siya nga ang Dios ang nagpahayag niining mga butanga. So si Pedro usab mituo nga ang iyang mga sinulat gikan gihapon sa Dios. Ganiha si Pablo karo si Pedro. Atong basahon sa 2 Pedro 1 ug 2. Atong tan-awon mga igsuon ang ato ang pulong sa Dios nga naghatag nato og kadasig. Atong basahon ang 2. Sa 2 Pedro 2 nag-ingon dinhi nga kinahanglanon inyong hinumduman ang mga pulong sa balaang mga propeta ug ang kasuguan nga gihatag sa Ginoo ug manluluwas pinaagi sa inyong mga apostoles. So pinaagi sa ilang mga apostoles, ingon ang Dios nga hinumdumi ang mga pulong nga balaan. So si Pedro mituo nga mga sinulat usab ni Pablo dinasig, inspired by God. No, makita nato dinhi sa 2 Pedro 3:15-16 atong tan-awon. Ningon dinhi, og isipan ninyo nga kaluwasan ang pagkamainantuson sa Ginoo. Mao usab ang atong hinigugmang igsuon nga si Pablo, nagsulat siya kaninyo sumala sa kaalam nga gihatag kaniya. Bersikulo 16, nagsulti mahitungod nini sumala sa iyang gihimo diha sa tanan niyang mga sulat, sa buong mga sulat diha mga butang nga lisod sabton nga sa mga walay kahibalo ug sa mga libog gituis sama sa gibuhat usab nila sa ubang kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. So doon na gyapoy mga katawhan ni mga tao dinhi nga mga gitawag dinhi libog nga nagtuis sa kamatuoran sa pulong sa Dios. So tanaw niyo matigdi ninyo nga gibutang ni Pedro ang mga sinulat ni Pablo sa level usab sa ubang nga kasulatan. Walay naglabaw niini. Ilibel ni Pedro ang sinulat ni Pablo sa uban nga mga kasulatan.
Si Pedro nag-ingon nga adunay pipila ka butang sa mga sinulat ni Pablo nga lisod sabton. Siya mismo nag-ingon dili sila makasabot. Si Pedro mismo tingali nalisdan tungod sa iyang level sa iyang edukasyon. Sa ato nang gibasa ganiha, taas ang edukasyon ni Pablo, apan dili kaayo taas ang edukasyon nila ni Pedro ug ni Juan. So nagpakita lang kana nga gigamit sa Dios ang lain-laing klase sa mga tao. Gigamit niya ang adunay kahibalo sama ni Pablo ug ang walay kahibalo sama ni Pedro ug Juan. So atong makita dinhi ang sunod nato nga gitawag dinhi og verbal plenary inspiration. So ang gipasabot ining verbal plenary inspiration, nagisgot mataga niya og inspiration mga igsoon kini dinay verbal plenary inspiration. Ang gipasabot nini ang verbal gingon dinhi nga gi-inspire sa Dios ang mga pulong. Gi-inspire sa Dios ang mga pulong, dili lang ang idea. Ang pulong mismo, dili ang idea na ana. Sa plenary, gi-inspire sa Dios ang tanan, dili lang ang uban o ang kabahin. So ang tanan, mao na gipasabot niya na ang verbal plenary. Mao ni ang gitawag dinhi sa inspiration sa verbal plenary. So mao nga kung makadungog ka og adunay miingon nagtuo ako sa verbal plenary nga inspiration sa pulong sa Dios, nahibalo na ka kung unsa ang iyang gipasabot. Gipasabot niya na nga ang verbal gi-inspire sa Dios ang mga pulong, dili lang ang idea. Nya sa plenary gi-inspire sa Dios, dili lang ang kabahin kundi ang tanan. Sa matag usa sa pipila ka libro o pipila ka bahin sa Biblia, mahimong mas makadasig sa matag usa kaysa uban. Lain-lain ang pag-abot sa ato niya na mga igsoon. Apan dili kini makapausab sa kamatuoran nga ang tanan nga naa sa Biblia inspired by God. Kung ikaw mubasa og usa ka sitas mingon kang nadasig ka, apan ibasa ang usa mingon siya wa kumadasig, hinumdumi nga lahi-lahi ang pag-abot niya na sa atong kinabuhi. Mao na nga bisan ingon anang mahitabo hinumdumi nga ang tanan nga naa sa Biblia gi-inspired sa Ginoo. Wala gikuan sa Ginoo, gi-inspired sa Ginoo na. Kung moyon kita sa verbal plenary nga inspirasyon sa Biblia, ang gipasabot nini mao nga ang moderno o karaan nga mga hubad o translation dili na siya inspired. Nga naman. Kanang daan nga translation dili na inspired. Ang NIV, ESV, kani mga libro ni, mga basahon, mga Bible ni, o KJV, o bisan unsa nga version dili na inspired. Atong tanaw ron di tama mahiyasalaag o unsa atong masabtan. Busa unsa ang nadasig o inspired. Nahibalo mo mga igsoon, ang gi-inspired sa Dios mao ang original nga Griego sa New Testament ug ang sa Old Testament nga Hebrewanon ug Aramaic. Ang kaning mga version dinhi nga gipangsulat nila kaning uban ang mga translation gikan na ni siya sa original. Ang gipasabot nini nganong dili inspired tungod kay kini sila nag-translate na. Lahi na ni sila ang nag-translate. Dili ni sila original nga nagsulat ug dili usab ni ang maong original nga pulong sa Dios. Pan maura kini mga igsuon. Mao ni ang gi-inspired ato lang hinumduman. Ang gi-inspired yun, ang original nga writings diin ang sa Griego, New Testament, ug sa original writings sa Hebrewanon ug Aramaic sa Old Testament. So ngano importante man kana? Ngano man nga importante mga atong isgutan na. Tungod kay kini adunay mga higayon nga ang maghuhubad makahimo gayud og sayop. Ang mga translator mga igsuon do na sad sila yung nauna nga gusto nila ipasulod sa ilang sa suwat nga ilang gihubad tungod kay sa paminaw nila nindot ni siya angay ni bagay ni ani mao na nga di gyud ta maka-expect nga ang mga translation inspired by God. Kay masayop gyud na ang mga translator. Posible usab nga alang sa pipilang maghubad aduna sila yung mga particular gyud nga teolohiya o theology nga ila usab nga appeal sa ilahang pag-translate, no? Paghubad sa Biblia. Atong tanawon din, dunay example din, panalitan sa Juan. Juan 1:1 sa New World Translation of Jehovah's Witnesses. Kinutlo magyud ni, dili man gikan nato, naa man gyud ni siya. Bisan pag inyong ipangitaon sa Google, no? So ningon din atong basahon kung giun sa paghubad. Ningon din sa 1 Juan, sa sinugdanan mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong usa ka Dios. Nakita ninyo ang diferensya?
Kung dili ta sensitive kaayo, o dili na to tukion gyud kung tinud-anay ba gyud o insakto ba na ang pagkahubad, wala, sayop ang ato ang pagtuo. Unsa may giingon dinhi? Sa sinugdanan, mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong ang ilang giingon, usa ka Dios. Apan unsa man na ang tinud-anay niya na gyud nga hubad ana. Ningon dinhi, ang pulong Dios. Dili usa ka Dios. Kag mingon sila usa ka Dios, daghan kayo ang Dios. Apan atong nakita nga ang kaning naghubad niini, dili lang usa ka Dios kundi siya mismo siya ang Dios. So nakita ninyo ang kalainan sa mga translation. So usa ra na ka example. So atong tanawon sa lain pananglitan kani sa Romans 16:7 gingon dinhi. Romans 16:7 wala koy hubad ani sa Cebuano. Akong tanawon diri sa atuang kodigo, no? Asa naman to? Sige lang, anyway, atong basahon sa English. Ingon dinhi, great Andronicus and Junias, no? Ingon dinhi, great Andronicus and Junias, timani and Junias. My relatives who have been in prison with me, iyang kaliwat ni Pablo, no? They are outstanding among the apostles, and they were in Christ before I was. So unsay gipasabot nini? Kani day si Junias, usa ni siya ka sumusunod ni Kristo nga wala pa si Pablo, naguna pa gani ni Pablo, kauban niya sa prisuhan. So ngano man, kadaghanan kanato dili makamatikod nini apan nahibalo ka ba nga ang Junias dili ang original nga pulong sa Griego? Dili na siya original. Si Junias kay lalaki. Lalaki ni siya. So ang porma nini male form, ngano nga ilang ibutang ang lalaki nga porma imbis nga original ani babae. Ang babae na siya, Junia, di na siya Junias. Pero nganong gig Junias Manila? Kay naay grupo sa mga Kristohanon nga dili makatuo nga naay babae nga apostol. Mao na ang hinungdan nga mausab ang translation. Nga nahimo kini nga kontrobersiya sa pagtugot sa mga babae nga adunay taha sa pagpangulo sa ministeryo. Pero sa latest nga version nato mga igsoon ug tan-awon niyo sa latest version sa NIV, giusab na ni siya. Giusab na. Busa pinagi sa personal nga aplikasyon o pagpadapat maayo nga aduna gyud tay daghang version panalitan aduna tay tan-awon sa Biblia atong i-refer niya na dili lang ta magsalig og usa ka version. Tan-awon nato kay naa nato makita ang mga tubag niya na. Dili na nato lisod kayo karon mga igsoon kay naa na gyud ang technology. Dali ra gyud ta kay swipe na lang dali no. So ang Biblia wala gyud sayop. Inerrant without error. Dili gyud siya masayop. Salmo 19:7 nag-ingon, ang balaod sa Ginoo hingpit. Nagpahiuli sa kalag ang pagkamatuod sa Ginoo tinuod naghimong maalamon sa mga walay alamag. Naghimo maalamon sa walay alamag. So unsa may pasabot nga ang Biblia walay sayop, inerrant. So nagpasabot kini sa kasaysayan, sa sintipikanhon, sa matagnaon walay sayop gid ang Biblia, scientific history na siya, walay sayop ang Biblia ngano. Kung kini adunay sayop bahin sa siyensya or science, kana nagpasabot nga dili ka makasalig sa Biblia. Sa history sa science, historically, ug dunay ni sayop sa siyensya, dili na ka makasalig sa Biblia o kini kinahanglan nga tukma gayud sa kasaysayan. Walay sayop sa kasaysayan mo makita nato sa history or historically wa gini siya masayop. Sa scientificanhon o scientific kun nga pagsusi nila wala gyapon ni siya masayop, no? O sa prophecy o prophetically ang mga propesiya o sa mga igsoon wala nagkatuis kundi eksakto gayud ug tukma gayud ang Biblia. O sana atong mga example nga atong makita nga ang Biblia kasaligan gayud. Panalitan. Kung imo susihon ang libro sa siyensya karon, imo makita nga kini nagtudlo og evolusyon. Familiar mo ng evolusyon, no? Ang evolusyon apan kini ang ideya supak sa kasulatanhong kamatuoran sa Dios ingon nga magbubuhat. Ang kamatuoran mao kini ang evolusyon usa lamang ka teorya. Usa ka teorya ug hantod karon walay klaro nga ebidensya nga kini tinuod nga gikan ta sa unggoy. Dili ba? Musugot ka ingnon ti ka lolo nimo unggoy. Okay lang ako ingnon. Okay ra na nako. So kini ato makita nga dili gini tinuod walay ebidensya. Unsa may gipasabot ni gitawag kini og theory of evolution o teorya sa evolusyon dili balaod sa evolusyon.
Kay walay balaod nga dili tinuod. Wala pag ini maklaro busa gitawag na nig theory lang gihapon. Ang atong isulti na is law of evolution o balaod sa evolution di. Mao na siya ug atong tan-awon dili gina siya tinuod. Ang kanang gravity, maingon tag law of gravity. Kaning mga may sa science dinhi. Ang law of gravity matawag nato ni nga dili ni siya teorya ngano man. Tungod kay kini usa ka na pamatud-an nga kamatuoran, di ba? Nakita mo gina nato ang law of gravity. Tinud-anay man na siya. Pero wala kita kakita nga naatay ig-agaw nga unggoy. Ang gravity naa na siya. So dili ingon niya ang evolusyon. Bisan pa dili kini kurso sa evolusyon o apologetic nga atong isgutan adunay dagang libro nga naghisgot nining controversial may tungod sa evolusyon. Sa ato pa ang teorya supak sa gipahayag sa kasulatan nga ang Dios ang magbubuhat. So wala na supak ang theory ana. Naay mga tawo ni supak nga ang Dios dili creator. Big Bang pak abot ang tao. Buta sa itsura ng mga tawana. So mao na ang ilahang gituis, no? Atong balikon samtang giangkon nga ang Biblia dili libro sa siyensya bisan pa niana gihuptan kana ang matag sitipikanhong pahayag diha sa kasulatan bug-os gina siya og tinuod. Naunta ko example ninyo nga nindot jud kayo about science and mathematics pero wala na gyud nako makit-i. So di mo sugot Ginoo ato ipakita. So kasagaran kini gitawag og siyentipiko nga purba dili mapamatud-an apan gitawag nato nig mga teorya lang. Theory ra gyud na siya. Ang mga paghubad dili inspirado. Ang mga original ra ang mga suwat. Katong mga original ra gyud mao na siya mga inspirado ang pulong sa Dios nga wala gyud siya sayop. Subusa ang Biblia mao ang atong katapusang otoridad. Atong timan-an, atong last authority ang Biblia. Salmo 19:8 nagingon, ang mga lagda sa Ginoo matarong naglipay sa kasing-kasing, ang kasuguan sa Ginoo lunsay nagdanag sa mga mata. Lunsay naglipay mao'y matarong nga lagda nga gihatag sa Dios. So pagsabot sa inspirasyon makadugang sa atong pagsalig diha. Kung atong masabtan ang inspirasyon diha nga gihatag sa Dios iyang pulong. Sa matag tawo nga nagsulat niini, makadugang kini sa atong pagsalig diha sa Biblia. So ang kamatuoran luyo sa inspirasyon mao nga kita makasalig sa pulong sa Dios labaw sa atong pagbati, mithi, opinion o kultura. Bisag unsa pa atong gihuna-huna, unsay atong nga desire, unsay atong nga mithi, opinion nato, mulabaw gayud ang pulong sa Dios nga atong kasaligan. Buti pa sabot bisan kanusa ang adunay para sumpaki tali sa unsa ang giingon sa Biblia, sa bisan unsang rason ang Biblia gayud ang kanunay nga husto. Daghan man gyud magkiglalis nato. Kay ang atong gisgutan may tungod man sa Biblia, daghan kay nagkontra pan bisag unsaon nila pagtuis mga igsoon, mubalik gyud ta sa kamatuoran nga ang Biblia mao ang husto. Una-una usab gasabton nga tungod sa gugma sa Dios, iya kining gisulat aron kita magpuyo sa kinabuhi nga gusto niya. Mao ni ang tuyo. Ngano gisulat niya ang Biblia tungod kay gusto siya nga mahibaluta, makabasa ta atong masabtan, kay ron atong makita ug atong matagamtaman ang kinabuhi nga gusto niya nga atong pagapuy-an dinhis kalibutan. Ang pagtuo sa otoridad sa Biblia dili siradong panghunahuna, dili ta close-minded nini, kundi dili eksaktong panghunahuna. Moingon man ka aduna may mingon nimo nganong mao na imong gituhuan? Close-minded ka ra kayo dili. Mao na eksakto. Moing ka close-minded siguro lahi ng imong pagtuo ni ana. Tungod sa inspired man sa Dios ang Biblia, dili siradong panghunahuna ang pagdeklara nini kundi dili ang katapusang pulong sa atong kinabuhi. Last word sa atong kinabuhi mao ni ang pulong nga atong ideklarar nga mao ang pulong sa Dios. Ayaw kahadlok pagsusi ini kay ang Biblia magpabiling lig-on nga mobarog. Sa miaging Domingo atong giingon dinhi nga kun dunay mangutana nimo, moingon nimo nga ang Biblia dili insakto sige tagay ko example bisag usa lang. Di na mo tingog ngano man nakadungog ra day na dito siyang silingan nga dili eksakto ang Biblia. Iya lang sa gidala diri moingon sa di man nasakto ang Biblia, tagay ko example usa lang. Di na makahatag mga igsoon tungod kay nagsunod-sunod lang na siya, nagpakita lang gyud na siya nga wala siya mobasa o motuon sa Biblia nga pulong sa Dios. So naay implikasyon nga lain, verbal pinali inspiration nagpasalig kanato nga ang Dios naglakip sa tanang kinahanglanon nga buot niya nga atong masayran ug wala nay apil ang uban. So dunay gipili, dunay gi segregate na ni sa Ginoo kun unsa gayud ang
kinahanglanon nga buot niya nga atong masayran. So mangita ta ana na sa Biblia mga igsoon. Kay og mangita ta dito sa gawa sigurado gyud nga lahi na sad na. Matod pa sa Timoteo 2:3-15 ug 17 ngadto ningon, ug nga sukad sa imong pagkabata nakahibalo ikaw sa balaan nga kasulatan nga takos sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Pinagi sa pagtuo kang Kristo Hesus, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamalandong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mahimong hingpit sangkap alang sa tanan maayong buluhaton. Sangkap mahingpit aron ang tao sa Dios mahimo nga tinud-anay gayod nga sumusunod sa Dios. So pangutana, ang pagpadayag og inspirasyon nagpadayon pa ba karon? Nagpadayon pa ba na siya? Gi-inspired pa ba sa Dios ang pagsulat o naghimo pa siya ikanuman nga ika 67 books? Mao na pangutana, nagpuno pa siguro og laing libro, no? Sulod sa miaging 2000 katuig ang mga evangelical nga mga Kristohanon bisan asa nagpabilin sa pagtuo nga sa dihang gisulat ni Juan Apostol ang pinadayag 22:21 nikingon dinhi ang grasya sa Ginoong Hesus mag-uban sa tanan. Amen. Amen. Sa ato pa diha ra kutob ang kasulatan. Wala na maghimo, wala na lain nag-inspire, wala na mag-inspired ang Ginoo og lain pang musulat sa Biblia nga mopuno sa Biblia nga sa 66 ka libro, mahimo nang 67 wala tungod kay sakto na, wala nay kulang, walay kapin. Ang pagpadayag og inspirasyon mihunong na. Matod pa ni John MacArthur, hinubad ni sa Cebuano, sukad sa panahon sa mga apostoles hangtod karon ang tinuod nga simbahan kanunay gayud nga nagatuo nga ang Biblia kumpleto. Gihatag sa Dios ang iyang pagpadayag ug karon nahuman na ang kasulatan, ang Dios misulti. Siya mismo nagsulti. Ang iyang gihatag kumpleto, epektibo, igo, dili masayop ug may awtoridad. Ang mga pagsulay, pagdugang sa Biblia ug ang mga pag-angkon sa dugang pagpadayag gikan sa Dios kanunay nga kinaiya sa mga irihis ug mga kulto, dili na sa tinuod nga mga katawuhan sa Dios. Nahibalo ba mo nga ang pagkuha o pagdugang sa Biblia aduna mo'y tugbang nga kastigo madawat sa Dios? Kung yung punan ang plague nga ihatag sa Dios, ang katalagman. O yung kuhaan kamo, kuhaon yung ngalan dito sa siyudad sa Dios. Ingon ni anak mga igsuon, mao lang atong sabton yun nga, mao na yun na ang ihatag sa Dios kanato, walay sobra, walay kapin, wala nagikinahanglan tungod kay kini kumplito, igo na alang kanato. So niya ang gisulat ni Pablo sa 1 Korinto 15:16 ngadto 19 nag-ingon, kun ang mga nangamatay dili mabanhaw, si Kristo wala di ay usab banhawa. Kung si Kristo wala mabanhaw, ang inyong pagtuo walay kapuslanan, o kamo anaa pa sa inyong mga kasalanan. Unya kadtong mga nangamatay diha kang Kristo nangalaglag. Kung kinirang kinabuhia nga kita adunay paglaom kang Kristo, sa tanang mga tao, kita mao ang labing makaluluoy. So doon na patay giunaw-una mga igsuon. Doon na patay kinabuhi nga ikaduha ngadto ni Kristo. Mao na gisulat sa Dios ang Biblia, ang balaang espiritu nakigsulti sa mga pulong ug iyang gipasulat sa mga tao. So mao to ang pagtudlo kanato sa Dios sa inspirasyon. Unya ari ta diri sa paglamdag o illumination. Kaning paglamdag mga igsuon, gikan ganiha ang inspiration gikan sa kasing-kasing sa tao ngadto sa papel, kini usab paglamdag gikan ani sa papel ngadto sa kasing-kasing sa tao. Ang kahayag o paglamdag mao ang paagi diin ang balaang espiritu naghatag og balaang kahayag kanato samtang nagbasa kita sa Biblia. Mao ni naghatag kanato og karaan o kahayag nga kita atong masabtan kung unsa gyud ang mga pulong sa Dios nga iyang ipaabot sa ato ang kasing-kasing. Lucas 24:45 nag-ingon, ug iyang giablihan ang ilang mga hunahuna aron sa pagsabot sa kasulatan.
Giablihan sa Dios. Kung ikaw mubasa sa Biblia, kung ikaw mubasa sa mga sulat sa Dios, nga naa sa Biblia, iyang ablihan. Ablihan sa Dios ang imong unahuna aron imong masabtan kung unsa ang gipasabot ug unsa ang mensahe nga ipadangat sa Dios pinagi siyang pulong diha sa Biblia. Dili kita ang mag-abli, kundi siya mismo ang mag-abli kay siya ang maghatag kanato og kaalam ug kahibalo aron mahibalo kita kung unsa gayud ang iyang mensahe sa atong kinabuhi. Sa pagkakumpleto sa Biblia, nahibulan na nato ang pagpadayag natapos na. Ang revelation, ang inspirasyon natapos na. Ang illumination o kahayag nagpadayon pa. Nagpadayon na karon. Ang paglamdag mao ang nagbulag sa mga magtotoo, gikan sa dili magtotoo kung magbasa kita sa Biblia. Mao na ang makita din nato sa illumination. So doon ay example ani mga igsoon usa ka professor nga miadto sa Holy Land, no? Nakatagbo siya ko sa katawo nga makasag-ulog yun sa tibuok daang tugon niya sa Hebrewanon pag yun Hebrew, lisod ng Hebrew. So nangayo og demonstrasyon ang professor, katong usa ka professor. Nangutana ang tao asa man ta magsugod. Ang katong maayo kay kinagsag-o niya. Asa ta magsugod? Ningon ang professor sa Salmo 1. Ngayon siya Salmo kay mo man iyang nakahatag niya mga life verses siguro niya gid ang Salmo ning siya ang Salmo 1 mao giyang gisulti ni atong usa ka tawo nga nakasag-o sa tibuok daang tugon sa Hebrewanon. Sulod sa duha ka oras iyan ning gi-recite. Imagine duha ka oras Isaiah ang Salmo. Sulod sa duha ka oras gi-recite sa tawo nga wala gayoy sayop ang Salmo 1. Wala gayoy sayop. Gikan sa iyahang panumduman, memorize man niya. Samtang nakugang sa hilom nga namati ang professor. Nakaingon siya, wow, grabiha. No? Nahuman ang demonstrasyon ug mas labing nahingangha ang professor sa iyang nasayran nga ang maong tao usa ka atheist. Walay Dios nga gituhuan. Pero ngingig kaayo, gi-memorize ang tibuok Salmo 1. Kita naka-memorize ba ta? Pila ra sa Salmo atong na-memorize. Daghan ba kay ng Salmo, no? Bisan ako wala. So makita nato mga igsoon, usa ka tawo nga intelektual nga memorize ang tibuok Old Testament apan walay kahayag o lamdag sa balaang espiritu. Wala lamdagi, no? Wala mutuhop kaniya ang pulong sa Dios bisan makausa. Bisan gi-memorize na siya, gibasa na niya, pan wala gina niya ma-absorb, wala na mutuhop ang pulong sa Dios. Ang usa ka dili magtotoo makabasa sa Biblia sama sa ordinaryo nga libro o dokumento sa pagbasa nini. Ang dili magtotoo mubasa sa Biblia sama lang sa ordinaryo nga libro. So asa man ang pagpahayag niya na, no? Apan ang usa ka magtotoo mubasa sa Biblia, ang espiritu mugiya kaniya aron makakita dili lamang sa kasaysayan o relihiyon kundili sa mismong mga pulong sa Dios. Daghan tang masayran mga igsoon, pero ang importante sa atong pagbasa sa Biblia, ang ato gid nga masayran nga labaw gyud mao ang pulong sa Dios. Ug labing mahinungdanon pa, gitugutan sa Dios ang mga tao nga magamit ang dagkong mga kamatuoran sa Biblia sa iyang kinabuhi. Nabag-o siya pinaagi sa mga pulong sa kasulatan, ingon nga kinahanglan usab nga ikaw Kristohanon alang sa paglamdag sa espiritu. Kitang mga Kristohanon, kamong mga Kristohanon, dili sa ingon nga dili nata mubasa. Mubasa gyapon ta kay aron malamdagan gyapon ta sa balaang espiritu. So diha sa pagpadayag, gikuha sa Dios ang iyang pulong ug mga hunahuna ug gipasa kini niya ngadto sa usa ka tawo nga gi-inspired ug naay inspirasyon ubos sa gahom sa balaang espiritu ug ang tao gisulat kini sa papel. Mao na ang gikan sa pagpadayag. Ug sa paglamdag, inabagan sa gahom sa balang espiritu ang pulong gikan sa papel miadto sa kasing-kasing sa tao. So kita adunay kasiguruan nga ang Dios magigsulti kanato pinaagi gayud sa iyang pulong. Dili ba? Manay atuag yung gituhuan. So Ginoong 1 Korinto 2:12 ningon apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi dili sa espiritu nga gikan sa Dios.
aron kita makasabot sa mga butang nga gihatag sa Dios kanato. O kini among gisulti pinaagi sa mga pulong nga wala itudlo sa tawhanong kaalam, kundili sa gitudlo sa Espiritu. Naghubad sa mga espirituhanong butang ngadto sa mga nagbaton sa Espiritu. Ang tao nga kalibutanon dili mo dawat sa mga butang nga Espiritu sa Dios, kay alang kaniya kini mga binuang ug siya dili makahimo pagsabot niini tungod kay kini matugkad lamang sa espirituhanon nga paagi. So dili tinuod ang mga tao nga wala motuo sa pulong sa Dios, moingon sila binuang na, di na tinuod. Kung ikaw nakasulay kag basa og libro, ordinaryo nga libro akong gisgutan, unya doon na kay gustong ipangutana sa imong gibasa o sa imong nabasa, dili makapangutana sa author, kay naara man sa papel, gibutag kinsay author. So pagbasa nimo, hinduta untag naa pa ang author ani nga makapangutana, unsa may iyang gipasabot ani? Pero hinumdumi ang Biblia. Ang Biblia. Ang author sa Biblia kanunay nga anaa. Kanunay mapangutana. Imo siyang mapangutana mahitungod sa imong gibasa. Si Jesus mismo ang nagsulti niini. So kita mangutana mubasa tag libro, asam ka makakita og libro nga makapangutana ka sa author. Sa nagsulat niini o sa author ang Ginoo. So Juan 16:13 nag-ingon, sa diyang moabot ang espiritu sa kamatuoran, siya ang magtultol kaninyo ngadto sa tanan nga kamatuoran. Kay siya dili magsulti gikan siyang kagalingon, apan unsay iyang nadungog iyang isulti ug ang mga butang nga moabot iyang ipahibalo kaninyo. Kung nahinumdum mo nga nag-ingon si Ginoong Hesus sa pagkayab niya, padad-an ko kamo og helper. Ug ang kaning helper nga espiritu mao ni nagsulti siya sa unsa ang gisulti ngadto sa Dios. So ang giya mahinungdanon kay siya magauban sa lugar nga atuan ug siya ang magtultol sa eksaktong dalan nga atong agian. Dili sama sa idea lamang. Kini dali nga malimtan ilabi na kun ikaw wala masinati sa usa ka lugar nga imong padulngan. Pananglitan ikaw moadto sa ka lugar, wala ka masuhito. Labi na og kanang medyo mingaw o kalasangan, no? Abi sa pagditalasang, ari lang ta syudad, layo na kinalasang. Muadto ka sa usa ka lugar niya atuo nimo. Unya instruksyonan ra ka nga kana liko diha sa tuo, liko sa wa, then ditso, then liko sa wa, liko sa tuo. Inig-abot nimo sa iskina, di pa na mao. Mudritso pa ka, di ba? Daghan na kayo kay lisura ani. So pag-abot nimo sa gawas imong gitiman-an pa pandulog bato na wagtang. Ingon ni ana, sa atong pagbasa sa Biblia kita gigiyahan ta sa balaang espiritu. No, nga mahibalo kita gitultulan ta niya unsay eksakto ang dalan nga atong agian. Ana agayod siya kanunay nagauban kanato. Lahi sa instruksyon lang nga ihatag. Ang Dios magiya kanato sa kamatuoran pinaagi sa iyahang espiritu. Atong masabtan nga sa mataglakang nga atong pagkabuhaton iyang ipakita kanato ang daghan pagayod nga mga kamatuoran. Ang balang espiritu naghimo kanato nga atong masabtan ang kamatuoran mahitungod sa kasulatan. Makasalig kita sa Dios nga siya ang nagpadayag sa iyang pulong diri kanato. Dili kini pasabot nga kita maglingkod lang o magpaabot sa paglamdag tungod kay naay ikaduhang butang nga atong makita. Gipasabot ini mga igsuon tungod kay magtudlo kanato ang balang espiritu, magpaabot lang gyud ta sa iluminasyon. Magpaabot sa pagpahayag, dili. Tungod kay ang balaang espiritu naghimo nato nga responsable usab sa pagsabot sa Biblia. Ang balaang espiritu naghimo nato nga responsable sa pagsabot sa Biblia. Dili lang kita maghuwat nga basahan ta sa espiritu, kundi dili lang maghuwat nga lamdagan ta espiritu apan atong tan-awon, atong basahon ug atong pagatun-an. Mao nang atong makita gayud nga ato gid masabtan. So Juan 2:20 nagingon og 27 nilakab ta dito sa 27 no 20 niya 27 apan kamo gidihugan niya nga balaan. Busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Ang mga Kristohanon gidihugan ang tanan gayud mo nga masayod kamo ang kamong tanan nasayod gayud sa kamatuoran. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo. Wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod. Ang iyang itudlo kaninyo busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo ug pabilin kamo diha ni Kristo. Panusaon man nato ning mga magtutudlo sa Bible kaning mga tao. Inumdumi nga kana sila nagtudlo gikan usab na sa pulong sa Dios.
gilamdagan usab na sila. Ilan ang gikutlo dito sa Biblia. So dili lang nga makahimo kita pagsabot sa Biblia pinagi sa paglamdag sa balang espiritu. Kinahanglan atong hunaon usab nga responsable kita niini. Ang pulong gingon din nga pagpabilin kamo diha kang Kristo. Pagpabilin kamo diha ni Kristo nagpasabot kini og paghinalig og kakugi. Dili lang nagsalig apan kakugi. Doon natay buhaton. Atong imbitahon ang balang espiritu nga giyahan kita sa pagbasa sa pulong ug magpadayon kita diha kaniya. See, nakita nato magpadayon ta diha kaniya, dili lang kay mohunong ka na dinha, nag-imbita na ka sa balang espiritu, sultii ko, lamdagi ko, pero wala kutob ra ka diha, kinahanglan magpadayon ta. Hinumdumi nga dili automatic ang paglamdag. Dili na siya automatic, resulta kini sa atong gihimo nga pagpili. It's our choice. Tanawan ninyo? Dili na automatic, kundili pinaagi day na sa atong gihimo nga pagpili. Magsugod kini sa Dios, siya ang una nga nagpasiga niini. Ug dili nato makita ng kahayag kundili nato hatagan og bili ang Biblia ug atong pangitao na kamatuoran pinaagi sa pagbasa niini. Ang first step ana mga igsoon ng Ginoo. Ang Dios ang nagsugod, ang naglamdag. Unya dili gyud nato makita na ang maong kahayag kundili nato hatagan og bili ang Biblia ug dili nato pangitao na kamatuoran pinaagi sa pagbasa niini. Mao ni ang kakugi gimension nato dinhi nga atong buhaton dili lang ta magpaabot sa lamdag kundi kinahanglan usab tagaan atong bili ang atong gibasa, kinahanglan ato sa pangitao ng kamatuoran pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Dios. Mato pa ni Tim Charles, no? Hinubad na sa ni Cebuano. Ang espiritu molihok pinaagi sa akong mga paningkamot. Ay ang paningkamot na ay gibuhat. Ay ang kakugi. Dili gawas niini. So dili ingon nga way labot ang ato ang paningkamot. Dili gawas niini. Kung wala ako makapahimutang sa saktong pagtuon sa pulong sa Dios, dili usab ako magdahom nga siya mutabang kanako. Mao kini ang usa ka misteryo sa Dios nga ang akong pagtuon mahimong magantihan, makahuluganon kung atong hisgutan o atong hingusgan ang atong pagpahinungod niini. Samtang kita kinahanglan magsalig sa balang espiritu, siya nagpaabot nga kita makugihon. So makugihon ang atong pagsalig sa pulong sa Dios kanunay kini nga gantihan. Apan ang una kinahanglan magmakugihon sa ta. Mubasa ta sa pulong sa Dios ug atong tagagbili ang Biblia nga mao ang pulong sa Dios. So atong makita dinhi sa revelasyon o ang katapusan luyon ining tanan, masurpresa ka na lang sa imong makatunan nga dili diha sa Biblia lamang ang katapusan. Pasabot ini nga ang Biblia dili usa ka destinasyon. Dili ni ingon nga moabot na ta mao na ni kutob na ta dinhi, human na to basa kutob na ta dinhi, dili. Kaya ang Biblia dili usa ka destinasyon. Kini usa ka tulay, no? Usa kini ka tulay ngadto sa mas maayong dapit. O kana nga dapit mao ang relasyon kang Ginoong Hesus. Dili ni siya destinasyon nga inigabot nato humana. Para usa kini ka tulay nga nagdala ka nato sa dapit diin makabaton kitag relasyon ni Ginoong Hesus. Hinumdumi mga igsoon, wala kita mo simba sa libro. Wala nato na simba ang libro. Nakahinumdom lang ko sa akong gitagag Biblia. Nangumusta ko ang usa ni simba na. Ang usawa mo simba, kahit wala sa ila nagsimba. Unsa may mong gisimba? Ang Biblia nga akong gihatag gibutang nga kanila gumay. Radi na mao. O Lord, lamdagi. O siya kasabot gud ako naman sa gyapon to kay minus ko panahon mubo ra akong pagpasabot niya. Ang iya sa pagtuo nga ang libro gamhanan. Mao to gibutangag altar. Anyway, ako gyapon giampo sa Ginoo ang usa nakita naman ko nangalagad naman sa usa ka iglesia diha sa duol sad sa Amoa. So mao na ang kuano atong makita dinhi nga wala ta mo simba sa libro. Ang atong gisimba mao ang nagsulat, ang author. Ang author niya ng Biblia sa maong libro. So kung dili tama inampingon, ang Biblia sayon matapos diha sa iyang pagkalibro. Si Jesus miingon, kutob ra sad diha. Mao na nga ang Biblia gihimo na lang ang puanan. No?
Kutob ra diha, wala na gyud magamit ang Biblia, wala na mabibawi kun unsa gyud ang tinuod gyud katuyuan sa Dios sa iyang pulong diha sa Biblia. Gibutang nas altar. So 1:15-26 nagingon apan inig abuton niya sa manalaban nga akong ipadala kaninyo gikan sa amahan ang espiritu sa kamatuoran nga moanhi gikan sa amahan kini siya magpamatuod mahitungod kanako. Inumdumi mga igsoon nga si Jesus ang mensahe sa Biblia. Siya mismo ang mensahe. Ang punto mao ngani kung wala kita mutubo sa atong gugma o kay balo ni Kristo, nagpasabot kini nga pakyas kita sa pagkabuot sa katuyuan sa Dios sa paghatag kanato sa Biblia. Wala nato tagaigbili na pakyas kita sa tumong ug tuyo sa Dios nganong gihatag kanato ang Biblia. Ang usa sa pinakadelikado nga matang sa sayop sa tao mao ang pagkalimot unsa ang iyang gipanang paningkamutan nga makabot. Ilabi na gyud sa mga Kristohanon. Unsa may atong gipanangkamutan nato nga makabot nato? Ang kimayaan sa Dios, di ba? Nga ang Dios may maya sa ato ang kinabuhi. Panakalimot kita. Ang atong gihimaya, ang ato ang kaugalingon, ang ato ang trabaho, atong mga pamilya. May nakadawat sa himaya. Hinumdumi nga Kristohanon magsimba, magdaig, maghimaya sa Dios. Kinahanglan minuma nato nga antumong sa Kristohanon kinabuhi mo ang pag-ila ni Kristo ug mahimo kita nga sama kaniya. Umbalikon sa mga Kristohanon o mga Kristohanong kinabuhi o ang mga Kristohanon mismo ang tumong ug tuyo mao ang pag-ila ni Kristo ug kita mahimong susama kaniya. Mao na atong inumduman sa kadaghan sa atong gitun-an sa Biblia sa pulong sa Dios atong nasabtan nga kini matinud-anon dili gyud ni siya sayop ang pagbasa o pagtuon sa Biblia kay tungod ang Biblia kasaligan tungod kay kini ang gisulat ani ang Dios ang nagsulat pinaagi sa mga katawhan nga iyang gi-inspired gihatag ning inspirasyon sa belang espiritu. Mao na nga kinahanglan ato gyud mahinumduman nga ang tumong sa Kristohanong kinabuhi mao ang pag-ila ni Kristo ug mahimo tang susama kaniya. Nagpasabot kini nga imposible nga mubasa og mutuon ka sa Biblia apan wala motubo diha sa pagkaila ni Kristo mismo. Mahimo ba diay na? Kung unsa pagbasa nimo sa Biblia unsa imo nasabtan, nagpasabot kini tungod kay ang lintunganay nining Biblia mga igsuon mao lamang ang kinabuhi ni Kristo alang sa atong kinabuhi. Ni ani sa kalibutan aron pagpakamatay alang kanato aron kita maluwas mismo. Apan usahay ang atong gitanaw atong kaugalingon. Gitanaw nato ang atong kaugalingon nga dako pa og bili sa mga nakatuunan nato sa at kamatuoran nga si Kristo ang labaw sa tanan ug apart from him wa gyud tay mahimo mga igsuon kay siya ang naghimo sa tanan, siya ang tag-iya sa tanan ug siya ang Dios sa tanang Dios ug hari sa tanang hari. Unsa man ang atong kaugalingon? Ang atong kaugalingon mao lamang ang pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Mao nay atong buhaton. Gingon din ikaw ug ako makabasa ug makatuon sa Biblia sa tibuok natong kinabuhi. Mahimo gayud na siya. Ug dili gayud makaila kang Hesus sa suod nga paagi. Wala gyud intimacy. Wala dili ta maka-create ug maka-develop og intimate relationship sa Ginoo sa atong pagbasa sa Biblia tungod kay nakalimot kita nga si Kristo ang tanan alang kanato. Ang Kristyanismo dili usa ka relihiyon sa mga lagda o mga ritual nga gikinahanglan natong buhaton aron makasaka kita sa hagdanan ngadto sa langit. Usay magdaho man ta nga kini mao ni ang paagi aron ko makasaka ngadto sa langit. Dili ni mao, wala ni rules no tungod kay ang makaluwas kanato way lain kundi si Ginoong Hesus nga mao'y nag-andam nato ug puloy-anan ngadto sa langit. Ang atong citizenship ang permanente tua dito sa langit. Kitang tanan lumalabay lamang, wala ta mahibaw kanus atam kutob ni abakakaron ugma naagihapon pagkasunod adlaw naagihapon. So ni agyapon ta dinhi, mo anhi gyapon ta no, musimba ta. Basa mo sa Biblia, hinuon usa kini ka personal, nagtubo ang nga relasyon uban sa nabanhaw buhi nga Dios si Ginoong Hesukristo nga mo resulta sa atong pagtubo sa pag-ila kaniya ug mahimo kitang susama kaniya. Hinumdumi ang atong goal mga igsoon. Ang atong tumong ug tuyo mao ang pag-ila kang Kristo ug mahimo kita nga susama kaniya.
Mao nay tibuok gyud nga punto sa atong gitun-an. Lawom apan kun kita lamdagan sa balang espiritu ato gyud masabtan nga ang tumo og tuyo mao nga mahimo kita nga susama ni Kristo. Amen. Ampo ta. Dios nga labing makagagahom lang itong amahan, salamat sa mensahe nga imong gihatag nining kapunon o Dios. Salamat Ginoo nga ikaw gayud Ginoo gad ang nagsiugdan ining tanan. Ug salamat Ginoo sa imong gihatag namo nga basahon sa kinabuhi Ginoo gad Lord sa Biblia Ginoo gad nga mao diha ang litunganay Ginoo sa among pagkinabuhi dinhi ning kalibutan Ginoo. Nga ikaw Ginoo walay laing tumong og tuyo Ginoo Lord God nga aron lamang kami makaila kanimo Ginoo Lord God ug ang among kinabuhi isip Kristohanon mahimo kaming susama kanimo Ginoo God. Lord, salamat Ginoo sa mga tag-usa nga niya karon Lord. Nagampo ko Ginoo nga makakutlo sila og mga pagtulunan sa pagtuon nga among gihimo nining taknaa Lord. Ubanay kami sa paglakat diha kanimo Ginoo Lord God. Nagampo kami sa imong balaang espiritu. Nga pagpanglihok sa kinabuhi sa matag usa Ginoo God. Nga magtudlo kanamo Ginoo kun unsa gayud ang eksaktong dalan sa kinabuhi. Tugot amahan din kapunon Ginoo Lord God nga amo usab isurrender ang among kinabuhi diha kanimo. Ang among kinabuhi diha kanimo. Ang tanan kanamo among isurrender diha kanimo Ginoo God. Tungod kay dili kani mahitungod kanamo, mahitungod kini kanimo. Ikaw ang tanan alang kanamo Ginoo Dios. Salamat Ginoo sa imong pulong, dalaygon ka man sa uli katapusan. Kini mo pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.